Anong importante mo ng Australia? Wow! Sana dire sa kuya. What's up, baby? Lakaw. So today is July 11. Nya karon kay break time na naman karon nya. Gago. Break time naman karon nya. Wala may makan. Wala may baton sa room. Karon maglaglaag mi dire sa kulon. Madto mi sa kan karon sa asa imol. Ang ato ni Miss Imule kay mga ora may guan dito. Dali boy. Lulu. Mga ora may kanon. Ginasalo sa kabuo. Hoy. Huwag luminya. Okay. Ay nita. Okay. Linya. Ikaw una. Next straight line. Ari dadiri. 1 2 3 go. Linya lang madong pan imol. So today is July 11. Time check is around Abort 12 o'clock. Abort. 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 So karon day kanang gikan pungutan na sa mga girls kid ko sa UC. Ay palsay ko na vlog si Angel. Shout out lang sa mga ikuan diyan, nagamitis diyan mga kan. Mga kauban na mo. Para to. Ato monster, pastoryado monster. Bonser. Hoy, so mauna ni karon. Mauna na siya. Asam daan ni. Mauna ni karon. Oh, at pa din sa imo lakay mag 1 minute mo. Subscribe na sunod. Subscribe na. Support. Ari ta diri kay kuan kuno. Kaya mga kauban na to kay mga kuan mga na sila, mga chuyens. Ay diri. Lako sa takadiyot, layo pa man. Lara mo proper boarding kuno sila ra. Lara ako sa ano sila ano. They launched cooking with Bryce. Hey Bryce. Finally. After 1 billion years. They launched yung aircon. Nakatilan yung aircon ah. For the Asa first tani? time, kinabuhi ka sila ng aircon. Ay. Sa madal ni. Oy. Sak up. Nami sa imol, mga ora may joking. Choking oh, pasosyal. Ay dili na lang diay, kuha nga ng kwarta. Sa madal ni. Dari kay kande. Loko yo. Asa na na, ako punta balik. Asa ta? Wow, totoo niya mag-unlimited. Ari ta diri. Mag-unlimited rice ta ba? Unlimited rice. Di kunag na ako. Asa kami padungan niya. Kami kapulo. So inani na rin siya. So nami sa Imol Road. Okay. So padung nami sa taas sa Cyber Center. O na po ni si Ana. O kailan man na niya. Ilailasan na siya sunod si so mauna ni Sharon. Magsugo na tahapit. Ani ni siya no? Inana na siya. Ana na siya. So we 2 by 2 walk. Because Susanis Japanese. Oh, dire na magsugo din ang mga kuan, mga kabuang, mga kalitik, yabag. Tangtang mo na ko listo no. Dara. Daghan kay mga ko ay dire tanaw na to na yung mga kuan nila. Mga Gi play. Laon niya na. Asa mo tani? Direta. Ila pikas mo. Ayaw, direta. Ay dire ka. So go na. Mga kita. Yosi miya. Yosi ang bali, masisig. Walo tikan ni. Layo pa Kaya kay may mo. namitis miya. Layo pa kami. Pero amo ay motivate mo ko kalingoy para makahuman mas kuila. Sigawan mo ba eh? Ano mo na namis ministro yoyoso. Asam din yung mga kuan, kita sabot-sabotan nyo karon. Asa naman ka ulo? Asa mo daw na? Ay adto mo ka ta sa kuan, sa UC mo ka mo. Sa wolf mo taon na ko no. Ay, sa wolf ta. Bobota.
Nawad anag surya. Padong ka sa mo, dara. Mo ni ampay nila. Nana may diri sa third floor. Tama ka uban diri bay. Sorry bay. Sorry bay. Sorry bay. Sorry bay. Butan mo tang tao gud. Dare na ko nimo higda dito tunga ulo. Tan-aw di TV. Okay. Sa kalwi. Lingkod. Wala may lagi sila buwa ba no? Tikiro. Ay imo tikiro. An ani meg duta na yun. Ara diri pa uwa sa mga. No din. Ada diri man no TV diri. Pakita diri. Dero. Ato na ta. Sakto na tayo. Dagan. Ano na? Lain. Shoutout sa akong kuya ba. So, ay gusto pa kay Conner ni nga vlogger rin. Vlogger man, amo ra na bagi. Play. Mr. President. Sorry, series 1. Chapter 1, Season 1. So, ano siya? So, Dira. Sa main. Sige. Dira. So, manong importante man ang Australia? Importante ang Australia because as we all know, the famous saying goes that education is the key to success. So, education is something that cannot be taken away from you and it is your weapon against ignorance. That's all. So, what's yung mong course day karon day? STEM, STEM, so grade grade 12. 12 of Yes? For fun na For fun. Paano dia? For fun dia. Ada diri, lain. Indrid sa diri. Ada diri. Question tag mga tao diri. Lain sa diskarte na diri. Lain. Ngita ta diri. Ngita ino. Kami ro. Aba no dito, malit mo. kami na sa ron. Awesome daw ni. Ari ta ka tumubay dis. Kumusta mga atong experience dire karon? Amigo. Kero. So, kitsa yung gid malaki babot wala. So, asa na sila? Mukha nila piste. Dira na. Asa ni ka naman. Interview ko na diri. Na itsura gahe ka itsura. Pwede mo tanong miss. Saman. Apila si mo ta. Unsa ganito ikuan? Unsa ganito Facebook mo? Ay ato na suwat ato. Nang notebook dire ato din na isuwat. Awesome to. Ya kay ganit eh. Bukan kasi ikuan na. Unsa kita pangalan? Kami ako isuot eh. Baging ko ba? Ay, ako'y kupot. Oh, ana man na. Ay. Daghan na mi dire. May concert birds. Shout out din ninyo mga bro. Lapay gikuan. Oh. Ay ikaw ron ka nang makita. Kan gipabot na namon kuan. Excuse me. Hi. Wala pa ko na man. Ay mo pwede Ari ta dire. Isa mo yung duhan ninyo muan. Siya may muad. Ikaw may muad ako sa. Siyempre, loyal na. Dili itong tama ni. Yan ang. But ana, magdawat ang notebook dire. Lain mo to question dire non, babae mo non. Di, mga kana dalas. Yung kami pamuntahan ni mo. Ngano importante mo ang pag-eskwela? To learn something. Yes, para sa to future, ma-ready na ta. Charot! Ako naman sa boy yata yung katabunan. Tabon na kayo, tabon nila lagi. Akalo ko na dira. Alam mo yung sa billiard, yung bola. Anong masabi mo sa komputer?
sige. That's all. Ano pa? Dara. Anong masabi mo sa... Ay, dito, alimot ko. Subscribe. Ito po din. Enta. Asa. Are, dara, question. Mangumpanya, dara. Dara. Asa may mo kan, question, dara. Daggan na nun. Ko, sa mukha, hindi kayo mo eh. Are, dara. Ah, tumindiyar. Ato, nakagit ko. Asa, dawa. Dara, matan na, dara. Lain sa question, dara. Dara, dara. Kami day kuan day kanang usami ka kuan usi MTC kanang kuan. Kami masabi ay usami sulti mo kuan. Daga may gingon nga kuan. Mga siman ko no mga manuloko ko no. Manuloko daw. Mga siman. O ngano ko no. Asagaran pa. Sagaran ko no kaya. Ano na kayo kumasa si ma'am ang lulok ko man? Abot lang, mga nong niyo. Mga naw? Mga naw rin na Uy, makita mga mo. depende rin na ninyo ba? Ah, hindi sa. Oh, sige, salamat ha. Sige daw. Saksak. So, ano na siya karon? So ano ni dyan no? Lulo nga bangga ta diha. Ato na mi bay. Ano ta kan? Sa kuan sa Yosemite sa ta. Adto ta. La mga legit ani mo ni kuan. Diri tagi. Diri ya ta ko po ni. 34 na ko bibi diri. Ah, ito. Ala. Ari ka na diri, ano ka na yung mga UC na to, mga kakuhan ba, mga kayusi! Kayusi! Yusi ta, Yusi! Yusi! Diyan siya ganahan. Taganin ka, tagin pro rin. Ano din, mabak pa kayo, mabak pa kayo. Ano importante mga paksila? Ay, gustuhin mong ko eh. Arta dire kopte ba? Happy birthday. Dali. Dali. Kawasan. Tugo assure taka na litro. Sana ya sabi ko kay. Ano ba, mistakes are first after trying man. Welcome sa Flip Top. 1 versus 1, 2 por 2. Ito si Tumbagan versus Papa. Gago. Soda Yose. Teka muna. Nyara kay kuha ba traffic ko din. Para hindi kayo ma-flip top. Tangin na. Wala bang soda. Wait muna puta. Wala ba yung green? So, mga na siya karon pa doon namin sa Mindanao. Labang siya may dito Bigas para kami sa Game na eh. Malitaan ni. Kung saan na oras na. sige. Let's go. Pwede. So, ano siya karon? Sino Hinay ka? kay kami sa Pilipinas ha. Daw na may tari. So, malabo kayo may game. Padong na ta sa kuhan sa Yosemite. Labang. Oy, ato tas pedestrian lane bay. Eh, butan ka na Kaya para sa mga TV ba? Ato na pedestrian lane. Eh, pedestrian lane ah. Ay na may tari. Soda si Ay Yosemite. na. Para project mo na siya, para project. Bay, lumabas bay, alibay. Ara dire, soda dire. Ay dire mo sud. Dire ato ay. Dire lagi. Bahala kay. Malit may ganang sling. Abli sa. Bay, gusto niya ano to? Anong bugat ni bago? Gubo akong bag. Ano yung pinagawa dito? Ikay sarado na, chipa. Tiyo, chipa. Palit mga box sling. Oh, balik lagi. Sling ha. Ito si Yosemite. Simutan na ako. Mamalit pa mga sling. Mamalit pa tag Malit may sling. Ato na ito, malit sa kan. Xbox store ato dito, narito may dito. Diwan. Argano to. Labay, buka na bay, Xbox store section. Ah, dati palit slag sling sa. Palit slag sling. Dere. Linya dati rin. Ah. Iyay. Ah, gede. Sapaan dati rin niya. Takka nagsuod ka rin. Uyay. Nagalig po ang mga back up diri no.
Kaya na mo sila enjoy. Pahuway sa mga diyot. Nakapuya eh. Yung tayo. Karon dahil, late na dahil, may karon dahil mga... Sus! Ay, kasi rin. Sa siglag lang, dili na yung mga odi ay. Expect pa rin yung mga palit ay. Ano na yung taburon. Ah, kahit mo tatanak ko eh. Umumtay mo ko. Ay, panyo. Kami kinastan ng panyo para sa init. Uli na tayo. Liit na kita. Asam, kagawasan na yun. Problema tayo kagawasan na yun. Buwas eh. Asa ka tamnak kaya ni. Episode 1 din ito niya, ni Kakwan. Mga sunod usad. Episode 2. Pan. Hoy. Dili. Episode 1. Uy. Asa ta ni? Episode 1. Episode 1 ba din ni day? Yes, of course. Ika sunod, episode 2 na. Share. Yes, of course. Episode 1, chapter 1. Interview na dire kay butan ba. Sinuta dudong eh. Okay. Pwede. Makatag yung pangalan to. Sila siya mayroon. Yan eh, may pingan. May tabo, may picture natin. Picture natin. Picture natin. Oh, shout out eh. Bye-bye. Kiata lang na dire. Kanay yung mga pan. Mga grupuha. Nakata dire, paulit na tayo ngayon. Singo ta kaya. Wala bro. Na, doon na. Ato dyan naman ka, nabilin mo good. Nabilin mo ya. Pasok ka score job. Naglaylay, ang good. Muna siya, gingon niya. Siya pinagwapo sa mga grupo. Doon may merli. Pan. Shout Sunod. out tapos mga tao natin rin. Sunod kan mga ugma. Usa ugma. Magma. Ugma is episode 2. An. Karon mamaneron. Wala pa may nangisgo sa mga strongest long. Strongest long word. Dili ba sila? Pero ako natawag doon, masih malaking ko. Ah, tanaw, double Dahil siya mga dili na mga gibal. double check na to para kuan ba? Ha? Dito. Dito ba? Ay! Nakalakaw. Dali kami. Nana. Dili tabi to. Dali day. Dit baka dit. So, karon ni guys, only na like, comment and subscribe and don't forget to turn on notification bell. So, sunod na pod.